Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ni ato man sis amo ng og nangayo sig pasaylo. Naluoy man ko maong ako na lang sa sige pasaylo. Mao na lala dolor. O lipay kay ko. Bade! Ay, bade, diyan ang soft drinks kayo mong giso. Uy, hala. Obre, ni ana sad lagi kasi lang agapito, day. Nanong, nasad ka? Sir, Madi, ang baba ni mo ba? Ay, mao naman sa naiuso ron sa mga batanon, madidolor. Nga ang mga babae na may mamisitas lalaki. Ingon anak ka, obre? Ay, Ubre! Asa man ka? Ubre! Pastilan, Dolor. Taon sa madin taon ka, Madi Basilia. Pataka ra magkagbuka ng imong baba. Nauwaw lang in taon sa ubre nga imong gisultihan nga ang babae na mamisitas lalaki. Ato na ko. Ato na sa ubre lala. Ato na ko. ay, gisakitan day siya nga tinuod man tong akong gisulti, madidolor. Gani, kining dapita mo atong bangagan paingon dito sa Jewel Restore. Aron makasuta dito pito. Nakailar ba ko? Nakailar ko ani. Kinsa? Ang boss ani. Kinsa? Ang manager niya sa jewelry store. Nakailar ko. Kinsa man? Julius Malili. Katong tagay pudro mo. Tagay pudro mo. Okay boss, gabi. Why problema? Aha. Sige, kung makalusot ta sa bangag paingon sa tindahan sa mga alahas. Bangag. O, bangag. Ato nang makuha ang daghang mga alahas, Pikto. What? Doon nato kuha ang mga alahas. Kining mga alahas na yan ang atong kuhaon boss. So, apilon pa rin mo tindirang buwang nga ka nga pa may ni duty, ana. Oo, alahas. Ay, maya no. Mga alahas sa bayan ang Alahas? atong kuhaon boss. Ay, doon sa bayag ka. Kung sa mong gipangita, Pikto. Usba. Kining laro na ko balik. Mga alahas sa bayan atong kuhaon boss. Ako ro. Ahinti matay ni Dukol. Oy. Bugo! Natural mga alahas kay tindahan mag-alahas ang atong sudlon. Hanggang, ang apilon na itong panwo may pan dito. Oo, Desa. Ay, kabugo, masana ko, ay. Oh, may nag-text. Ni Anami sa airport, Ray. Anak. Naana sila sa airport. Abi pa na kung sa sunod buwan pa sila mamalik din sa Pilipinas. Magilis ko. At tuunin ako sila sa airport. Pastilan. Traffic na ba paingod dito ng mga orasa? Kadita akong replyan. Paibaon ako nga malangay kong kuha nila. Ano kong tagda na si... Nang Basiliagot? Nalain lang ko agapito. Ay, nakalain, Ubre. Okay lang magod na nga. Muadto ka sa amo. Gisakitan lang ko sa gisulti na ng Basilia. Ayan lagi siya tagda. Tanang mamalik na sa amo na. Unya na lang, uy. Karoon akong gusto, Ubre. Dali na ba? Tabi. Oh, gigunitan mo ko di mo ang akong kamot agapito. Sorry ha. Anong gibuhian man ni mo akong kamot? Basig masuko ka, Ubre. Wa ko masuko, uy. Ambil ng imong kamot, pi. Na. Nag-holding hands na ta. Mahal di ka agapito. Ako, mahal basad ko nimo? Kuan, ikaw. Mahal ko nimo? Drama? Tata lang, mamalik ko ito sa amoy sana.
Ay, huwag yun kumasayop. Traffic yun kayo. Ako na sila tawagan. Nga, papangitaon sila kanan sa gawas sa airport. Pero nga, dili sila magutman sa pagpinaabot ako. Puwerte yung ka-traffic. Pangita, mug, kananan sa gawas sa airport. Kaon na lang mo kay madugay ko. Traffic kaayo. Senda. Oh, ako kapantay na. Niyempre ko nakahunog dapit sa jewelry store. Nangya ko mga staff. Ingon man si Miss Aida. Busy silang tanan nga nagatiman sa mga customers. Uy! Bagay! Go naman di ay. Pagpay! Makalusot lang ko na yung lapita. Diretso na nga akong dagan, paingon sa airport. Magtipo namin puyo nila ni Mama o Papa. Ingon man, sa akong mga manghod. Ay, sorry kayo, Inday Obre, ha? Ay, takos lang gining ba nako. God, sorry. Say, sagoy tackles madi. Ay, kana kung magpataka lagbukang ba. Takles! Ay, whatever. Ala, no? Taklis, tackles, maguna. Ala no? Ay, day. Sorry na, good, sorry na, Inday. Ala no? Okay na ko ng Basilia. Magbuod pag yung koreksyonan. Aba ka diha eh. Nay, ipasaylo na kuno kang obre madi. Ay nag-usba to imong pagka-takles ha. Magbantay pud ka madi ba nga wa kay mapasakit ang tao ba. Ay, sorry, Madi. Amaw lagi usahay, dili lagi na ako malikayan kining akong pagka-tackles lagi. Tackles na po, tackles. Takles lagi na. Whatever. Nagkakita na mo sa inyong bangaganan, ha? Sa inyong bangagan ba? Balik mo din ng tapita. Karong kadlawon, kasabot mo. Abas. Sige na. Balik mo sa sa L300. Nara silang tanan. Ayaw mo na siguro silang pangaon. Ma! Pa! Deklintoy, Oh, John, yalay ka. Yalay kan. makabata. Bago yun. Oo, kan malagot tintigod. May balita lang ko nimo ba? Sam na. Lalagi ko sa ilang bahay ni Agapito. Nga. Nindot kislag bahay sa. Ako doon naman ko rin may hatag tabang nila. Aron, mayong ilang bay. Mga rin mong sulti na ko. Doon na po eh. Paldo kay sa Agapito kang ubre. Ang napaldom siya. Oh, sweet magkana sa landuan ni ubre. Paldong-paldo sa Agapito kay si ubre pa'y namisita sila. Nga. Ang tawang magbayad siya. Oh, katawa lang. Kay paldo naman kayo sa Agapito. Bisag pati sa gnaong. Pan, nakauya po gwapa. Lupi kay kaklintoy ay. Nga. Gay. Ano pagkaklintoy? Tana ba ka? Suma. Tas kung naungoy. Man, usban ka. Usban ka. Kumuusap ka. Galbugal ako. Sumuli ako kibugal-bugal na Clint. Tanda ba ka? Katuyo ka na lupi ka sa patignaon. Masa dito? Oh, habi na kong naglagot kas kung giingon nga paldo kayo sa Agapito kang ubre. Kaklintoy. Gay. Obre, gabi na day. Di pa ka muulis inyo. Ihato na ko siya lala. Aw, nahalit sige. O, ginigabot ako sa amo, ikaw na sadang akong ihatod, Agapito. Hala. Maunay inyong buhaton, maghinaturay mo, siyarong makatuhog mo anang buhaton. Bitaw nang, okay lang ako rin mo uli nang uy. Hayag man sad ang dan, kay daghang magsuga sa poste. Gawas pa,
Pasado alas 8 pa man sa gabi inang. Nahala sige, obre. Amping. Salamat ang dolor. Agapito, Take care, obre. Di, baya, ulit tao nagyod ang akong apo. Nakatuog na silang tanan. Di ka po biyahe. Ako, wapa ko duka. Ano lang muna ko sa loon mag-standby. Bugnaw ng hangin din eh. Tuod. Dugay ng way gamit-gamit ang akong sista na. Magkalingaw ko kanta. Diyan naman sa gas imong sista Agapito. Di pa ka matog. Wapa ko alala, wapa ko Wa pa ka daka Ah. Wa daka Badi ay. Ala sige ay. Biyan na tika kay nagdaka ng gorse. Nagdaka. Nagdaka. Si Lola biya. Stilan. Para ni sa kong lablab nga Mama Carmila. Imo ni ma. Gugma ko pasag di na lang. Ayaw kaloy kining akong kahimtang. Kay napakyas tong di panumpaan. Iluom ko na lang kini sa kahitasan. Nangga isipon ko nga ang tanan bunga lamang sa akong damgo. Damgong may matamis na sugilanon. Apan sa pagmataluha ay naangkon. Para ka Mama Carmela. Agapito, magkabaunay ka mo kanta? Mama Carmela, niya ka. Diha ka lang sa imong gibarugan. Ay pagduol lang ko. Hinganta ka. Liwat kasi mong amahan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!